you need offenses. You need adversity. Balata kaya makaya siya nga nandrendre, siya nga navelabeti. Siya nga nandrendre, iko na siya nga naraw ni Ranati, yan nabuko ni ngaw nang go. Balata nandrendre, nakautamay na besaw ni Bula, nandrendre, na sobra kamay na ilumbu, nandrendre, nakautamay na matua. Beto ko siya nga nilago-lago ni Tamata, soro-soro complain wasma. Balata na mga bauta, ndua nga na pera, daka-daka. Diyo sa mga bauta na bosa ni Kalaw, may baleti ko, waraka. E ang basi ka yung doon ng raki, mo daka-daka-taka na bosa ni Kalaw, o ko sa mga bauta tiko. Kaya niyo, lakot ko nito ng usala, siya nga nandrendre, get out of that road, you're on the wrong road. Niyo, loto tiko, siya nga nandrendre, doon nakasalenga. Yan niyo, loto tiko, waiter terembay nandrendre, God is up to something. It's a setup by God. Ni saya dan doan rendre, veitalati, wiwi, siya di baka nakayo ka na maka, bakan data kaya lomo, nakalaw sa baka raw naka pa doan naka. It's a setup by God. Amen. That will always be the case. That's the principle of living in the kingdom of God. Teka mo gola ko yani, kuanin daw baka iyo mon rotaka na no mo ben buta ni balu kay na no mo rendre. Stay. It's positioning time. It's positioning time. The throne bibinaka, e waraka na kalo, me bakalo nga takikukin. In the midst of affliction, Jisu matanga tukuno koya, namadi unakena wasitini kawalu na tikene bitu tukuno koya, ni sandrendre mesenga ni apa mai na biba kadalai. Via off check tak bagalay na bosa bagamiti. Kana bagan dia bagabalangi tuno koya. It must be that offenses come. Kembali niyo lotu tiko, longa binaka, iksin lotu. Gor na lotu makada. Balata niya to tingga na lumam. Meron yo comfortable. Long binaka. Me kundo ay pok taki ko yani. Me kundo ay kaseti ko. O iko nga ondonu. Iko nga tamata binaka duan-dua. You are building your own kingdom. Saraw tanan daun roba ka ng rendre. O na siya nga ni marama kaw-kawa. Yan na ba? Ngone ito nga na nomong bulan nila ko pati kay natural. Yes? I know. There's a difference between being childlike and being childish. Roya rondo-indoy. Doatan ni man tapaka na ngone ko ay binakata na kalaw. Doatan na ba ngone ako ay siya nga ni binakata na kalaw.